Gitu parang kuan ban. Ha? Oh, ini ko kulbaan ka ko. Aga sa di Aliana donut. Alay pa yan ba? Mata na alay pa ba? Nalipay ka wa. Ano ba yun? Kanta ba kanta? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sino birthday? Kanta na yung lagi. Kanta ka na? Happy birthday. Aho. Happy birthday. Happy birthday. Nanay. Ah. Hi guys, matang to ako na po ni si Terry Burst karong adlaw December 9. Ulit ako sa Alicia. Kay birthday mang nanay ugma December 10. Unsa mi nga na pagkudari. Kay dia bata. Lang pagumangkon na. Alang kakulit. Mi nga na pagkudan ng bata. Aldin, muli na ko din. Mi nga man asiza. Na marakahilakon. So, sumangil na ah. Sumasumangil o pangaut. Pero gasang mata kaluhaon na. Kaya may nga man siya na. Ay, aray man na siya maglaming-lambing. Mutugan kagabi eh. Magpa-uraray. Wala naman magpa-uraray. Hindi, balik pa ko din. Muli na kulong. Ha? Muli na ko. Dapat talong niya. Ha? Kukulit. Ha? Dia? Mabalik ako. Mabalik ako din ha. Mabalik ako sunod si Mana. Mabalik ko na sunod si Mana. Kaya magkuhan mo ko laboratory. Kaya raga pag gusto ila mo saka. Mabalik pa ko. Nagbuhok. Parang nga nagbuhok. Ang dog. Kaysa may dog ni mo sa gabi eh. Sila ate. O si kuya. Kamu to do. Hindi mo nila ko kay birthday mang nanay ugma. Nanay Lita. Hindi magkita-kita na pati sunod. Bye-bye din. Lamuan na linguan. Kawan ng rabagansin. At mahihinan ako guys. At ako maghihinan na po baklay. Sa skina. At ako masakay multicab. Kabagaan na ko sang da. Sumapit ako sa ICM. Mupait ko ganang nai. Insana. Lumpia unun. Hindi. Ang pait ko kukuan kanang nai. Cake po. Pait cake daan. Para din ako maglakula ka ugma. Sa agang regalo ni nanay. Kay karon lagi namin mga problema. Ngay hatag na naman kwartar laman. Kay nasa lay makut-kuot. Alam pa samot karon namin mga problema. Ita tayo po na pagibati. Unang kwartar may hatag ni nanay. Ato na ko guys. Mara kong kuon. Mara kong kidnapper. Hanggang naong. Anja. Mura bisig ka uwan nun. Ginoo, ito sa taon pa uwan na. Kaya mamit-bit bisig ko dahil mura ko na nagpiso. Pawak pa pazong. Nataligsik na lagi. Mura ko ni. A few moments later. Dala ko sa kandat, SCM.
sarap ba to? Oh. Oh. Sarap ba to? Nestle cream para salad. Nangit ako. Pop, pwede ah. A few moments later. Hi guys, masang gabi. Dan ako sa bahay na uli na ko. Gigangit-ngitan ko. Gabi na. Hindi. Das mo yung niya. Hindi, dapat na nai. Mga kabayan. Sir, nag-iini. Asa to ay, o karay ko nung sa tayo, o ka na ko nung isang pamati. Hindi. Pagabi-gabi nga, pagibuhat na. Mag-isa ni. Gito ko rin gustuan, ban. Oh, yun yung ako. Kulbaan ka ko. Kulbaan de. Kay, magbadji nga, ang katapad badji nga taga-ubay. Nagbut-but ko nung kunin ko nung nay. Ni mo ko nung nay, tukaran ko nay. Inza, ha? Inza, badji nga. Badji ka, habi na mo nga nay. Tingnan ka? Tiri? Pagkaman kaya nagkuha kami nag imong nanay, hindi man nagkagnay-nay. Tukaran ko, gitukaran ko ma'am. Nga naman kung tukaran ko nga magkuhan ko bagot-bot nga ro ko buot magbuang. Amo di ay kulbaan ko si Zakay nag-ingnan ko ng nay. Zaman ko ra kitang nanay. Pero okay man gihapon ana, uli man nga pong buhi. Gabi, no? Marig ang nada. Madari ang nada, apple. Kaya parang tatay, arong may isang muto-uto na silang silong, hindi na magsigarilyo. Tatas, mora. O garing himuong macaroni salad. O kalyana pa na choco. Hindi, himuong lumpia, mora ni. Madidze ra, madidze. Madidze ra, kaya wala malayang mamiso. May mora ko na yung sanay na panhapon ay. Ano eh? Ay, gula nang di. Ano to sa buwan? Bubuhat na nang di. Ngabay ko paras ang naong. Kuan ra ni kanang iskinol mo si. Kasi mo katang bugas karang may sa pa ni. Karang may uli nga parte sa init ang di masunog. Uli nga kuan. Ano ka sa isim? UV protection. Kagabi, ang kitang kuwan, di kumpleto. Ano naman sa isim? Magtapad man talaga sila sa mga kaong. Bawa mo ko sa nanguna. Tayo mong lakaw ay hinahuna. Tingnan ko ba na studio? Nang, kakpara mo din ah. Eh, pangaw sa tatay rin. Agahagasa ni Aliana donut. Alay pa yan ba? Mata na alay pa ba? Nalipay ka wa. Ano ba yun? Kanta ba kanta? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sino yung birthday? Kanta na yung lagi. Kanta ba na? Happy birthday. Aho. Happy birthday. Happy birthday. Nanay. Donut. Dag mga gasan ng donut ang ano mo. Mga panahon mo sila. Anda, mo to ang napalit in taon, madito kay tagaan po kong atinura. Dia, donut kay mama ni gitugo ni Aliana, donut ko no ni siya nga paglakaw na hodes December 4 ni siya nga titatiri donut ha, dai donut dai. Donut kinkin. Anda, ni pa ito kong cake daan. Para sa birthday na nay ugma para din na mga tuatog lunsur pa ito cake. Daghang ko resipyat nga wa napalit. Kanang lang bito ko sige kasipyat. Bawa lagi na ang utok mawawa lagi. Tayo tay. Tay. Kamusta man ka tay? Naman. Ha? Wala naman. Okay na ka? Okay naman. Wala ka na sigarilyo tay. Hala, ado sa laman tay. Snowberry laman tay. Okay na ko sa tay. Naghilak na pagkazug ko. Kulbaan ko. Saka na ako eh. Okay. Naambok doon na. Wala pa sa kaman ka nay. Wala ko anda naglasaran niya. Lambas ang paglalulit ko. Hala, sana napadzukan na ipod. Eh, hapon na mo. Wala may sanay yung punta na ano. Tay suwa nay. Punta na eh. Tundan lang suwa, tundan. May tundan na.